Okay, pakinggan natin ang mensahe ng ating Divine Master. Anak atong pasilibran, meaning atong mahal nga adlaw karon, email 175. Kalipay kog dako nga ang tanan ang mga membro sa atong pundok. Ani karon dinhi nagkatimpo siso karon sa pagpaminaw kung pagsulbad o sa sabot gayud kung unsa kining mahal nga adlaw. Para kanako tangalan sa akong pagkasulugon sa mong pundok, ako kanunay yunahuna o gilantaw ang akong mga mata alang sa atong kaugmaon. Kay man nga ni, tagingon ko na ninyo, ang atong pundok gibahin kini sa makaduha. Usa ang material, usa ang spiritual. Kini nga pagbahin, aron lamang nga mahatagan gayud ang luna sa atong material nga adunay kinabuhi. O sa iyang kinabuhi aduna siya'y kalipay. Sa lain usab nga side o pikas nga anak, gibuhat kini nga aduna kita'y gitawag og spiritual nga pagtulunan. Aron sa dianana ang atong kalag aduna say luna anang kaniya. Kaya ang tinuod, ang tao wala buhata nga walay kalag. Ngayon sa iyang espiritu, aduna siya'y kalang. Samtang gibugda ang tao, ang iyang pagkatao, adunay duruha katulubagon sa iyang kinabuhi. Ingon sa manining mga higayuna karon, samtang si Kristo nagauban kanato, diha kaniya uban ang dakong kalipay. Tungod nga no, uban kaniya ang kinabuhi. Apan human nga nigikan siya sa iyang pakiguban, gikan sa iyang mga tinunan, diha na nakawatan siya sa iyang kinabuhi, ug hangtod, nga niya na lamang espiritu, mo iniadto dito siyang amahan, ug ang iyang kalag, nahidangat ngadto. Apan tungod sa iyang kamatarong, nahiabot gyapon siya ngadto sa atong amahan, ug nangita siya luna para kanato. Mao kini mga igsuon ko ang usa ka timailhan. Mao kini ang dakong hinungdan ngano. Nagibuhat man ang pundok sa PBMA sa paglantaw sa atong Ginoo. Gikan sa iyang paghidangat niadto kapina karon sa 400 anyos dinhi sa Pilipinas. Ang pagpaila sa gahom sa Dios sa ngalan ni Kristo. Kung hisgutan man usab ang tibuok na kalibutan, libo-kalibo na ka mga katuigan nga nilabay, nakita sa mga espirituhanon na wala gayod, pila lamang kalugas ang nagpamatuod sa pagpaila. Sa iyang gibilin nga talaan alang sa mga Kristohanon nga mga katawhan. Tinuon, daghan na ang mga pagtulunan pinasikat sa mga pagtuo kung tinuhuan. Apan, dili pa kiniigo. Dili pa igo nga hatagag luna ang usa ka tawo nga nagtuo sa iyang tinuhuan. Kay kulang pa siya sa iyang mga buhay. Mo hinungdan na nilabay ang pila ka mga katuigan sa sama ingunan nakita sa Dios ang usa ka tawo nga nagpakatao sa sabakan sa usa ka inahan kabus nga didto niadto ang kasing-kasing sa usa ka espiritu nga manuluyon nga gikan sa Dios. Gihatag ngadto sa usa ka anak aron sa diya nana pagtudlo ug pagtugan sa mga buhat sa sama ingunan. Busa man ngani mga igsuon ko, dinhi sa atong samahan, sa atong pundok, utang kini natong kabubuton sa Dios. Kitang tanan magpasalamat ngadto kaniya. Nga dinhi sa atong baybayon, ingon sa atong nasod nga Pilipinon. Dinhi mataktak ang matuod nga paghigugma sa Dios alang kanato kitang nga binuhat. Dinhi ihatag ang matuod nga gahom ingon nga makita nato ang mga talaan ug ingon sa iyang mga buhat sa kaniadto. Imagine how far is the distance of Europe and how far
the distance of Egypt, where Jesus Christ was born. Unya, dinhi usab dako kini nato nga bayranan ngadto sa maluluyon tang amahan. Nga dinhi kanato gibilin ang mga talaan ingon sa mga pagtuludan sa iyang kanhing mga adlaw. Kay kung wala patingali kini nga mapagtuludan gibilin kanato dinhi sa atong nasod. Unsa kay klase sa atong pagkatao? Huna-hunaan nato. Inyong hinuktukan. Unsa na karon ang nasod ng Pilipino? Tanawa kuno ninyo, kumparahan ninyo ang nangaging mga adlaw. Tingali guban kaninyo mga tigulang. Nakahinumdum tingali kamo nga ang bugas sa kaniadto tag 12 centavos lamang ang gantang. Nahinumdum tingali kamo nga ang kamiseta ni adto tag 9 centavos, 10 centavos lamang ang usa ka buok. Doon na pa'y 5 centavos na. Doon ay 12 centavos, 18 centavos. Ngani kining akong panuigon karon niadtong tuig sa 1940, samtang ang ako maginikanan didto pa nagpuyo sa Dakbayan sa Surigao. Kami usab nga mga anak didto pa. 6 anyos pa ang akong panuigon. Nainumdum ako nga ang pandesal diadto 7 pa kabuk ang 5 centavos. Pag-ingog kumo ko kadagko. Ang pancho niadto mao gyapon 7 ka buok ang 5 centavos. Karon atong kumparahan karon. Kung ihapunta ang tuig nga nilabay, pila pa ka tuig? Tingalig 35 anyos pa gikan niadto hangtod karon. 35 anyos. Kining 35 anyos nga nilabay, unsa may komparasyon? Ngano man nga kadako man kaayo ang kalainan sa atong sitwasyon karon sa atong pagkatao. Sa kaniadto makita nato ang mga anak. Igkatagbo mo sa dalan, bisag si kinsa nga tawo ang iyang katagbo. Mangayog katalahuran. They will say good morning or good evening, tiya or tiyo. Lulo kung unsa man diya. Inay, itay, manong, manang. Mangayog mayong gabi, mangayog mayong adlaw. Apan karon nining atong sitwasyon, kining ato karon nga mga panuigon. Unsa inyong obserbar sa inyong mga anak? Bisan pangani ang atong mga anak karon nga porsoso, dili na halos makaila kanato, ikatagbo nato sa dahan. Unsa may kalainan? Busa, moingon ako nga utang kini natong kabubuton nga ang Dios nilusa dinhi kanato, ang iyang espiritu gipaanhi dinhi kanato aron pagtudlo sa mga maayo tang buhat, pagkurihirer niadtong atong mga sala ug mga kasaypanan nga mga buhat. Gihatagan kitag pundok aron sa dianana matulid ang atong mga baliko nga mga buhat. Gihatagan kitag pundok aron sa dianana madisiplina ang atong kaugalingon. Iyawat na lang matulid ang atong paglakaw ingon nga mahimo kitang matarong nga nagpuyo nining kalibutan. Mao kini mga igsuon ko ang gikadlukan sa atong Ginoo. Nga sayang pagbalik dinhi aron paghukom sa mga katawhan nga tingalig walay unya mabilin sa iyang mga binuhat. Tungod kay diha sa mga panag-an ug ingon sa iyang mga talaan didto sa balaan kasulatan. Iya manggingon nga ang kalibutan walay katapusan apan pagahukman ko ang kinabuhi. Unsaon paghukom? Mahimo ngang kinabuhi walaon. Mahimo usab ngang kinabuhi iyang kuhaon o kung ibalik man ka sa pagpuyo nining kalibutan. Therefore, another generation will come. O dili usab mahimo ngang kalibutan mawad-an gayud sa tao. Kayang binuhat sa Dios gitimbang-timbang na kini. Kining ato pagpaningkamot karon. Kining akong gibuhat karon. Kun man ugaling aduna pa kamoy kasing-kasing. Aduna pa kamoy luna nga sa pagkakaron higayuna. Nining mga taknaa karon. Inyo untang tun-an og mayo. Ayaw usa kamo magtuo-tuo nga sa bisan si kinsa na lang. Kaysa gingon ko kaninyo nga samtang ang akong utukan maghatag pa og inyong kaugalingon paggiya. Maghatag pa og mga maayong pag-alagad alang kaninyo. Dili pa kini mabalhin ug wala pay tao nga makatintal kanako, wala pay tao nga makabungkag dinhi sa atong gingharian nining balangay sa San Jose. Nobody
Wala pa mataw karon ang tao nga mulabaw kanato nga mubungkag sa